adlaw natin tanan. Sa karong adlaw day guys, dahil arang dakeang buongon da. Usa ka dakeg imong naong gahang naong. Mas dake pa rin buongon. Yeah. Gibayran na rin nahagkuan guys, 30 pesos. Arang dakean na. Mga pila ka kilo ka pud ni. Ala na ilanong June, adto ni ilanong June nakadungit na ha. Ato ning i-open nun guys. Nasi jay burot-burot, pero suda ni ja hamloy kanon kay way pait. Dapat ang assistant to, mag-andam ukuan. Shout out ko na ti Perlita, kay katoy siyang pag-umangkon si April Rose. Agilang gisaw-sawan sa ilahang buongon katong among gidadag to, suka gibutang ang asin dyan, nahigama ko lami mo di ay. Ato sa nila pakpakan guys. Before that, mag-release ko tagbaliguan port. Gikan na day ko naghatid ni Lexi. Naghatid si Lexi kaya dyan palis, last practice na nila. Kay ugma huy bis o sila practice kay mamuntong magpaadyo na basketballan ilahang mga design. Abangan si Zagarins? Baw, anja. Kuha na anja last na practice nila anja. Hanggang taparan kay gamay man, ang gikuha nagtaparan kay lamisa ma damage anja. Mag-unsa ka mother? Ito. Pritong saging. Sana all mother mag-pretong saging. Tara guys, kuyaw ning buong una kay daghan may susu na. Susu, sana all susu. Mama nagkabuto nun. Susung kabutunon ko no matud pang bimbing. Ba namin giwagan nagmangiring ah. Nangita siguro si isang anak. Sige na magkagkamabdos meng. Lagi nay. Unay gahi manay. Sige magkatawag bing-bing nay. Namuot si just buongon nay. Daghan ko ni suso. Daghan ko ng suso. Kabut ko nun. Kantas nanay, kantang nanay, magprito ko saging. Lain pagka nanay, saging pa rin na. Snack. Huwag paningat ako. Salamat day ka Diyos sa kuan guys. Ha, kanang nagtabang sa motor. Kuan pa ron, dusi. Diyan na naijahang gipada. Salamat ka doon ni mo ma'am. Nas Germany. Ginawa na di magbagas si mong kamaadyo ma'am. Ha? 12 lagi ron. Pag mata na ho, sus, dabing dakog blessings dyan ang nakuha ano. Kaya di man ko magka-penalty basta sa Diyo ko magkabayad. Salamat sa kado ni mo ma'am. Pag mata na ho, pag open na cellphone, sus, dyan ay dakong krasyang na open na ho. Samtan po dari dako pang uongon, grasya gyapon. Basta. Patay taong gidumtan na. Kan dito yung dawat, grasya. Bahala ng mga kuha nag-essay lang ipang istorya. Huwag ko ipaki. Kaya na may ginuon na sayod sa tanan. Sa itong mga binuhatan. Di man ta perfectong pagkatao pero di labot ta pagpasulabi. Kaya na may ginuon na sayod. Isa itong mga binuhatan. Ay, suslimi asko ano eh. Pamauwan maput adaan eh. Basta makuha na naman yung idahang buko-buko. Okay na ni. Maoperahan naman yung mga burot-burot. Bing-bing ga sige katawa. Nay, nabuutan naman ganis bing-bing, nay. Ala, namanam nagpagabuutan ko no, bing. Nga, nagatinabi kay. Huwag nakas ba, bing. Panangga mo ka na mga istorya naman. Para na po na sa kaugmaan mo, kaugmaan na to. Wala ko nagbasa-basa na yun, no? Arong na kay makatunan bas imuhang isi. Kay og maminje ka puhon. Minje. Maabot man jud pa diha. Minje ra ka. Na kay nakatunan. Sipol,
Minjak ko para ka nagang susunod. Ano sa baka? Doktor baka? Operahan aja dito ay. Ano? Wa pa. Majugali ka masamdan. Napit. Ay, ba yun? Ay! Tuwa lagi mo bagay pag-ingo na ha. Ano? Kib-kiba ng Johnny Bravo. Dabot-bot naman siguro pa rin ugma samdan, mapait. Naragajig nas buong mo ang pait. Nay no? Nagasa ka nay? Pagiwa. Sa barong? Baga si Jagpuan. Bagag panit. Na. Ano nga, ugin sa kabagag bungon, baga po si Jakaw. Na, baga. Hoy, panda nga nung nisunod mo ka panda. Li ka kasi amang ipamuha. Hala daga ati ay. Sana all nagpink-pink. Pink na yung isa. Pink ka dun buong una. Napay puungon nga puti. Katong ila dun di pink ba to? White. Puti to na no. White lagi to. Nga napay ila daghan. Lamaki. Nay pink ba tong ila simper nay? White mo. Kalimot man kog pink. Lamaking ati ay. White. Murag puti to ila mapping. Puti itlog. Buslot, galing mong bursa, nay. Basi na lang, nay. Mura man kalingawang tatay magkadaog sa luto. Kay mo, round bukid ta. Round bukid. Round bukod. Saka itas Kaya Hilux. ko ang Ferris wheel. Round bukid mi guys, round bukid. Paningat ko sa buong unoy. Salamat. Nagpanunas bingbing. Sige, tagkaganda ni kami si tagpanambot. Yung problema, di mo tambot, kaya gibitot. Mingaw mi dari basta was Aliana kay wa may mo sapaw. Magsaba-saba kami rin dari, Lexi, eskwela. Aliana, to adto sa simbahan nila. Ikaw na may sige, I love you, Bing. Samok-samok ka, huy. Huwag. Ay, sus, nasamda na po. Yara, guys. Lamikadugkuhan, guys, kay pink. Nasamda na, ho. Kira na. Salamat sa imong pagtabang, Bing. Unta, mauna ka na. Grabe naman po. Unta, mauna ka na ang pagkautana. Pag uli na gapon, guna. Hindi, dadaan na po na naandya kayo man naging gapon. Oy! Sus, ginoo. Do, nabay ning comment do. Mura kurukas ko ano. Ruben Padilla. Grabe! Sanaon ka, Jo. Yawards! Ilipad. Naabitaw. Nainaw. Na, ang basas na sa mga comment, sinanay mo kung manan sa mga vlog. Dahil ingin mas nanay, awa ariston, si Dodo Kuro, Cruz Ruben Padilla. Grabe! Dukad pag itlog. Asa ka manang kong pahawak. Kilipad. Na, Ruben Padilla, Daris Puti, Enrico Burato. Prince Charming Kaputi. Rubin Padidi. Ruben Padidi. Lumboy. Kamu nagbuat na si Lumboy. Lumboy. Isa na siya. Hurot imong bilib nay? Libing-bing? Na, mau lagi.
Bulag na nabilin. Ning bilib nas na yung bingbing ba? Nga nang tabing. Ilang to, naman ko, mananate. Yung nine. Ala! Karabing ko pa ha kurong bingbing. Ah, sara. Oh, si Juan Palmer, Kylie Padilla. Napakag na noon. Ang si Dodo mo nas Robin Padilla. O, Ruben Padilla sa Ang si Bingbing mo nas Kylie Padilla. Anak ba na niya? Yung papa. Hindi ko. Parang, Parang ubag Robin Padilla. basi na lang. Tama na. Wala na guys, mga kandita nito guys. Buungon. Dara guys, nagibuak. Arang lami at ito. Peng peng, meng meng. Mga kanta nito guys. Talibing. Talibing. Lami alam ito. Nay. Dara. Hala, ano naglag? Hala? Ako si... Oh, Ping. Ano man na? Giburigtik. Patak. Nay, na damage, Nay. Sayang naman po. Pero gamay ra. Boro man na. Na anay, talilata na siya. Na-over na siya sa pagka. Kasi mo ko nagtisliran. Nahunaw ka Ganaw kagapo. ko, uy na. Basa pa ganyan. Ito ni paon kay kadami sa property lang. Sayit di. Wak wak kikik. Ini ano? Dakag ba? Dakag lusok. Basta ra bagi kan tanunot pres kay itong kuan mo guys, kasuway mo guys. Bisag di pa ipait eh. Ag sa Colgate. Aw, munot bros pa di ay. Aw. Bitaw. Santa guys. Siya dagsuka. So, kang, ano eh. Kuwag asin. Wow. Palihog bareng. Butoy, bagang kilid mata. Impacted. Napagod si Kylie Padilla. Okay. Napagod si Kylie Padilla. Mani ko ang tayo pa, naidamit. Ang lima. Ay, mas. Benta Maunta ni saktong ati Ali. Okay, parang nawa. Itong dyan, ubo-ubo. Ba? Iba, Bing? Iba, Bing? Oh, anda ka ah. Diyan na ulit ako. Ano isa ka lang? Ano? Isa kalusok kay dako. Na, Anda ka aja. wajib pait. Pait kasi jauh. Uy, humot na maglutong na nay. Murag mo amban kali mi diha nay. Ampan. Nay, hindi na naman na. Kahumot bas gilutong na nay. Bantabing, mercado. Oh, ubang. Bukas kwarta. Ito na sa'yo. Ayaw. Kaan pa ni. Lainan kan buong tamis. Oh, tamis! Dapat na. I mean, lain nagbuong kan bugnaw. Daghan dapat mo suka din. Pero na. Nga may suka. Uy, buongon. Isa ka lusok, busog naman kay dako.
Gahapon, nangka. Harong buongon. Saging. Saging, hagmahan, nakapag. Kamuti. Kamuti. Kamuting bukbuk. Saging. Hala, heart. Wapat po rami nakapangamuti da na no. Heart, ate ay, ah. Sila tere, wak pa. Di na sa tandagan kay paabtan sa to sila. Nakapangamutigan sa to sila kay. Pero mag-angay ba? Rumalimang ko. Manang humana. Ati Jijin, ati Ruby humana. Silin ka uno. Ati Julie humana po. Alin na punta ni Tereg po rami. Mag-angay-angay baka nung di mali. Bugil. Maka, suway pagsuwagit ba nga maka, duslak o lakang unod. Duslak. Mga naslubang. Duslaka. Aghimutoy. Kuhan ka, Nay? Kuhan ka, Nay? Hindi sana kuno kayo. Dahil ilang tidas ng ka. Wala, bida pagkakaas ng ka, Nay. Hindi nga, ikawawag ka ng kahit mahilis na yun. Ama, oh. Wag mo nang ulitin yun, Mother. Masyasaktan ka lang. Pero ka kuwagi mo hang ita. Excuse me, guys. Ha? Wa magdangarang? Nay? Wa ba magdangarang? Agi mong kunot. Wabot. Wa ba kuno wa mo kuwabot? Nay? Awa, salamat. Kaya mo ka mo kuwabot. Umiprasol? Hamday isa. Ginihar na ba ko kabantay na na? Intermission, maghaya. Ano man na, Nay? Ngita, magkana diyang ina. Tapos lado-lado. Ito, bitong lado-lado diyang ina. Sabi ito, di mo yung disgrasya pagkuha Happy ko na. ng disgasya pagkuha. Bakti na naman. Ha? Basig. Gusto pa niya magdao-dao na itong isa ka baje. Kung may pagkuha, gusto hindi mo kita. Tanaw sa kuskanding. Agburos manungag na ay. Pep, pep, pep. Pukakus isa. Daray isa. Me! Nabuhi mo na kapadas na. Basag na tumba. Yeah. Pag-uplos yun na tulik siya. Hapon na. Isira na itong bintanas kwarto ka kaya nanay mga lamok. Lakaw na. Awa, why adtos ibabaw. Kasi, ipangsira lagi kang gisugo. Kaya magtuman kag imo. Diyar kami, me. Hubad sa kuno me. Lagi. Lagi. Me, sing, me, sing. Kambing na may bangs. Na sila yung bangs. Bitaw na. Sa... Diyan panungag ha. Hoy, pagkabaki ka. What's up? Kuhaan na. Ibatong sa isang karton. Taname, maturitas Japan third floor. Hoy, nisaka ka naman diha. Naog na. Hoy. Mi. Purot. Naninidyo kamutihan. Yan na. Naog, naog. Naog. Kay gituwag na kasi mong uyab. Li. Tiurok nja ka. Maniod to tanin jo guys, among sudan ya. Pansit. Nja na po nilaw oy nga kamunggay o ganas. Mga on tanin jo guys. Ami akadyo kung pansit na. Mga ante guys. Nilaw oy og pansit. Maniod to ta guys.